Tinggalit. Ma'am, dali magmabuhat may plaster pa. Good morning. Good morning, ma'am. Tag dia, ma'am. Agata. Agata. Nagana sa nako panganoy. Agata. Ma'am, agata. Gi magduha ta ha. Magduha gyapon ta. Ma'am. Hindi. Manlakaw mo ng PC. Nagtuomi o kanang ma'am. Nagtuomi o kanang among kwaron ma'am ba kanang panindutay pa. Kita man ang PC, kita man ang PC. Yes, ma'am. Oh, manlakaw mo diha. Pa-ex sa inyohang tiil, kinahanglan. Oh, ana. Pero magsandal mo Okay, yeah. Wala gyud may para pakusgan na sa inyohang batiis. Pila premyo kada? Ano? 5K. 5,000. Nya. Gawat sige mga 5K. Usa ka kahon nga red horse. Ana dinhi. Ana. Sige. Nya magpiring mo sa inyong mata. Kasi una, ma'am. Kini may amay bata ma'am. Ge, ikaw una alimokoy. Okay. Ge. Wait, tikasay ha kay manikas disqualified. Nya sandal. Okay. Ge. Ikis mo. Iki santiil. Matumban ma'am. Laptik dunggan. Oh, hapak ko ng lubot. Katim. Okay, apak ko katim. Ang tulong may mapak. Ah. Yaro di mga lubot ani ron. Ah, makalampos jud dire ana ay premyo nga 5K o saka Ikis ma'am, ha, ikis. ikis ha. Oh. Sige. Go. Ikis santiil. O sayo na. Asa na yung sayal? Nakakita ka mo kay? Oy, siya na ma'am. Kita na, ma'am. Nakaabot sa kwento mo eh. Wala, di ba ito mo yo? Ah, sayo balik. Sila, saan? Ah, Tulog katim. Pag sige grab. Sa pugsa sa imong kwan. Masigwa ka kalam. Pugsa sa imong kwan. Mata. Gram ko. Nagatagak. Pasig nakakita ka do. Ayaw ko sige plap biag ko kwan. sayon raman para ni Alimukoy ang kuan challenge. Ayun niya, para niya. Ah. Kita siguro to siya. Ay, panika sa Alimukoy ya. Ayaw ani ma'am tuyok kon siguro kaduha. Yung malip. Pag-intro na nila, makita ang PC. Pwede rasad. Pwede nga imo ng tuyo. Sir magkwan. Lisod na ng mobile PC. Ang ibig. Inalan di matumba ng PC ha. Tumbe ang PC. Kere beto kere ano tanda. Tao kada tumbe ang PC mo, tumoy mana say tumoy. Ano ang PC ani? Tadi oh. Ge, ready. Go. Ano gid mama? Ayan, ba, buslot na naman. Buslot na mama. Buslot na bigat. Buslot na. Oh, 5K. 5K Alimukoy next. Tutong tugsok. Nasubay, ma'am. Nasubay. Naksubay na nimo. Nanikas mo siguro ka. Katong sandal nga taas be. Dire man nagagayang muta dari kilid. Oh na. Oh, siya yung butang oh. Kaputi pagkaplastara yun. Okay. Ano sandal? Gibikita niya ang sandal. Mirado. Sakit di sandal gato lang ko sa mamay. Kere usa. Kere. Oh. Kere ba? Wala. Ang masayop ha kay hapak ko ninyong lubot. Mabukag TL si Totong Tugsok. Ala. Hapak kang lubot. Nga naman, natumban din ako. Wala naman ka. Layo. Wala naman ka sa dalan sa PC.
Iwi mo lagi na pa. Nabada sa tiil na. Isit din ay. Isag gani. Ikasam na niyo. Gani-gani kay nasubay na ko. Wala pala sandal. Wala. Ge. Good. Ha? Ha? Good. Ah. Amo may ka mabisi. Ah. Wana. Out. Gikahig ba ni mo ang pisi si Muntiel? Mana subay. Wana subay Muntiel. Yan, sura ay. Gelar ka ba niya? Uy! Layo. Lapakang lubot. Lapak. Diyata-diyatakan. Oh. Naru, wala. Kapan na daw? Datim. Ge. Atim na, ya. Go. Ala. Ah. Walay 5K. Ang gahi. Resto mo doy. Tagay lang mata. Last na Ernesto. Hindi mo tapan. Kaya daw ko na. Ha? Pila ba yung premium ni ma'am? 5K o gusa ka kahon nga red horse. Ay, Ma'am. ayo. Ako gini ko ano ma'am. Street tune ko ni. Street tune ko ni ma'am. Kapadaan, ikaw pa. Ge. Ano sandal? Taro nga gigot. Kakadel. Pinalamtik sa tiil. Kakadel. Oh, ma'am. Nagbusal ng kabayo. Kakadel ba? Ay, Buto yo. ano ba yun? Kadayo. Ikaw ka na bisi. Lagi. Wala kay bawa ba? Ikaw na bisi. Oh. Ana, mo na yung Mr. Tun. Oh. Ano ha? Oh. Ha? Yap. Ge, go. Sakto na yun. Ingoy magtintig. Ge. Ah. Ha? Grabe oh. Ay, ay, ay. Bansaya oy. Siya Ay, ay, kayo pang, kayo pa. Ay, pa, kayo pa pagkabot. Kayo pa. Sige, pasubay, pasubay. Sabay, bisi. Oh. Ano? Ano niyo? Yo. Wala tunga oh. Tunga kasi malagay oh. Ate, daog na tudak. Ge. Daog na untak ka. Ge. Go. Pipis. Yan, yawa. Yan ang dim ni sa kasi pagdinawas. Uy, sabi. Tari. Oops. Uy. Lapit na itong pipis. Ay, ay.
Sura sa likuan mamay. Sit. Ay, sa dyan. Wala, hapit na. Yan ko ma'am. Daog na ka. May daog. Wala may busy na. Wala, ano ko na